Pre, ane pre, asa makamusugal sa Miami o sa Boston? Pero nganong wa kaniya gisugot pre? Daot man bataan basketball gisgutan abot man kanang gugmag. Dili manggod ani manggone pre og nadaog ang Lakers ato pre, matriwan unta to sugton unta kaniya. Sign day na inana. Saan tong inana pre? Connected din ang basketball sa gugma day. Unsa di ka muram kag just now. Daot na ga ba pero tama pud bitaw pre no kay og kanang nasulod bitaw to pre murag sugtununon jud ko ato niya ba. Wala na manggod si Lolo Bron pre, tiguang na gid siya kailangan na mga pangit na ko nga mga kumpare na kunsa man mo diri. Nang gagawin ni Lebron pre. Ako ni kay pinakapangit dire mamang kay si Lebron no. Gagawin sila. Ay gagawin nga sila. Tutsaro ninyo yun. Mr. Lebron. Bago na mo bagay kayo pre. Bagay kayo. Mo diri pa mo ka pamasayro. Wala pa kay na istorya pa kay mig magic no kay mingaw kayo. Be, pagdali na mo kay malakaw na ta. Okay, kami na. Tara, madali sa sis kainit kayo. NBA na po na yung istoryahan, wala po na yung nabago. Be, dali na mo, be. Kanino, kay, Excited na kayo eh. Sige kayo mo ba? Sa pamanday, pag-move-on na mo. Pag-move-on na mo. Sa move-on. ikaw mong pagkarni. Siyempre, kay panagsara ta makalag. Ito itong hagwapa ba? Ibiran ka na ikaw pa kasi pundo sa balay. Uy, ginoo Pa, pa. hero. Oh, relax lang ako yung nakauna dito. Kalma lang pre, kalma. Isa, duwan. Tulo na sila. Oy, ako na binagagamay pre be. Gagmayay lang gud, gagmayay wa. Ako ang taas, kay taas man ko. Kalma lang sa ganino. Imuha ng taas, akuan na ka ng siksi kayo, pa'y murag bagay ni sa akong motor ba? Unsa man? Ay mo na pre, murag asher last to. Imo na pre. Kailangan mo gamay pre kay school Tulo ito tayo, sa isa ta na ta. Yan na pre. Palungan sa imong motor. Kana pre, di na to na kailangan pabula-bulag istorya. Ano man pre? Lawar na mga motor na to, Aerox, Raider o Grosse Classic. Matik, masakay na sila. Pilit lang sa to ha. Pilit ka. Tara na, larga na. Let's go! Unahin pre. Iwit ka ha. Iwit ko. Kuha na ha, kuha na taas ha. Lola, may nakamotor si Super. Dapat natin. Sa magwanta na. Palungan sa mga motor, palungan yung mga motor or magdungog ka itong istorya ba? Kaning, asa mo mga madam? Murag manglakaw mo ba? Nagulat magmasakyan no. Timing kay ma'am, kay nana midri. Wala may kapilian kay tulo naman mi. Anyway, asa di mo man lakaw ma'am? Kay kami, pwede ra mo na mo ihatod. Sundo everyday, di ba mga pre? Kasi mo muna mong bet pre. Kumuha, muna mga pre. Kani ka nga. Kani ako nga pre oh. Bagay ka sa Grosse Classic ba? Pero diri na ka sa naka-reader kay Sweet Lover. Sapot man yung mga inani nga lalaki. Uy, Gani, mga hambugiro kayo. Di man mi hambugiro dam. Naman mi ikabuga. Sa true lang gud ta, sa true lang gud ta ba? Isa pag namin ikabugaya, di ka pa misakay sa inyo ha. Ano man? ano mo sakay man daw sa inyo ha? Nga, naman may gipaabot ka na mo sundo sa amo May musundo do sa ila ha. Nga ka nang musundo sa inyo ha. Nanay reader. Naka-Grosse Classic na sila. Nga motoran na. Pareha sa kondisyon kay nga ripo bisag ana kay nagmakinane. Oh, so man. Hindi talaga yung mga inana, pero... Ala, be, ano sila sila? Showers. Monster. Potang ina na. Animal. Ano ba na? Yatay. Magaling sundo sila. Kaya ba ninyo? Animal. Yatiyan na pre. Uy. Ano ilang gikambyo sa tuwa? Uyab na nila. Aside sa walay mga motor, mga exotic mga naong. Gano'n man yung motor? Gano'n man yung exotic og daw? Mga loyal man po. Pasagaya na sila. Di ba? Mga loyal man ta, di ba? Mga gani. Namali ra pagsabot nila. Sayang, mga gwapar ba ta? Pasita. Unsa naman itong mga baby girls ay nga mga loyal, mga yun may ba? Sagder to sila, di yun sila makatilaw sa mga tinuod nga gugma. Pero anyways, nasa ko'y dula nga introduce inyo ha mo na yung una game. I-click ninyo ng link sa comment section tapos click download. Mamili ka dyan, register og login. Pero kung bago pa ka, mag-register ka sa registration mo tanong nila mo cellphone number, password, verification kung og referral ID din, boom! Automatic makasulod na ka sa una game. Klase-klase dula draa, na Dragon Tiger, Color Game, ug Mines. Pero ako, itry ninyo ng Mines kay likayan rin yung bomba draa, dapat start inyong mapilian anak. Unya unda-ugan mo pero gusto na mo mag-cash out, i-click ninyo ng withdraw, ibutan nyo dira yung GCash account, GCash number, OTP din automatic maka-withdraw.